Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ada na punta mga higala nining atong tulumanon sa kahanginan C-on-A Catechesis on Air. Ikaw wag ang imong pagtuo ug ako lang gihapon kining inyong magsisibya, inyong higala sa kahanginan. Ako karon ang kura paroko diri sa Ayungon o si Padre Edwin Academia Akap. Bueno, kumusta naman mo mga higala, no? Labi na gayon ang atong mga kanhi parokyano din sa Bayuan, din sa may Lapakon, din sa may Tabaang, no? Dapit sa Pagatban. Kumusta naman, no? Ng atong mga igsuon din ha. Kumusta naman mo? Dili dapit sa Malabugas, no? Kumusta na? Ang ato ang mga igsuon usab diri sa may Kalumbuyan, no? Na-assign po ko dito. Ilabi na gyud ang atong kura paroko karon din ha. Si Agawix, no, nga si Padre Christian Durango, no. Kumusta na mga Agawix, no? Ako apod nga parokya diri sa may Dawis, no. Kumusta na, no, nga atong kura paroko usab din ha. Si Father Ryan Dipusoy, you know, kumusta, no? Nga ako pong mga parokyano diri sa may San Francisco, no. Kina-assign po kong San Francisco mga higala. San Francisco Camotes, Santa Catalina, mga higala, no? Nasa po din taong po din ang mga lugar, ugani, dana sa tayo mga kaila din ha, na mga kaila nato din sa may San Francisco. Ato po nga mga, of course, dari sa Tanhay, no? Kumusta na nga ako ang mga, dili mga paryente, mga parokyano din ha sa Tanhay, no? Kumusta na, no? O gingamanusab, ang ato apod nga mga parokyano diri sa may Sibulan, of course, sa Sibulan, no? Daghan po tag mga kaila din ha. Kumusta na, no? So doon na po kaila yung mga parokyano dito sa New Jersey. Amo doon nakadungong nagkakuan po nagako ang mga parokyano. Oh, well, my parishioners there in St. Joseph of the Palisades Parish in St. Joseph of the Palisades, West New York. How are you? No, I was once assigned there when Father when Monsignor Estudero was doing his vacation in Ireland, and of course I had a chance to serve there. You know, I was also once I was able to serve there. You know. So, during the time of Monsignor Estuderos. Okay, no? So, thank you very much. So, padayon ta mga higala sa ato ang mga kaigsuunan, no? Kumusta naman ta? Okay, ato ding ang ato ang santo karon mao kini si Blessed Emmanuel Ruiz, no? Blessed Emmanuel Ruiz, no? Kini si Blessed Emmanuel Ruiz and companions. Taga-kuan kini si Blessed Emmanuel Ruiz, taga Santander. Natao siya Santander, Spain, dili Santander, Cebu. Taga Santander, Spain. Noon niya, natao siya na itong 1804. Noon niya, usa kini siya ka Franciscan priest and served as a missionary in Damascus. And during their missionary stint, anti-Christian riots shook up Syria and thousands lost their lives in just a short time. And among them was Emmanuel and his brothers Franciscans, and they were beatified by Pope Pius XI. No? So naapil din taon sa riot ang mga Franciscano nga mga misyonero dito sa Damascus during the time of Blessed Emmanuel Ruiz. No? No? Okay, no? Ato na nga timbayaon og mayong mudto usab ang ato ang mga igsuon nga mga Franciscano, no? Kumusta na, no? Ang daghang kay ni sila nangahimong santos. Unang-una ang ilahang founder si San Francisco de Assisi, no? Napa santo sa tuod. Many other Franciscan missionaries, no, nga naghimong mga santo. Ari ta mahigala sa ato ang Bedo Sabado karon mahigala na bisi-bisi tagamay. So, ari kita sa atuang topic, kung sa may atong topic karon. Of course, ang atong topic karon about gihapon sa Roman Catholicism, no? Roman Catholicism. O yan, ang atong topic karon in line with our topic, ang aspeto nga ato karon nga gitan-aw mao kining daghan naman mga topic kabayan sa Roman Catholicism.
no, doon na po tayo anointing of the sick, na doon na karon ang atong topic karon kabahin sa usa sa ato ang mga tradisyon, kabalo mo unsang tradisyon na usa man na pada ang ato ang tradisyon karon mao kining Santa Cruzan. Ayan no, kay importante po kay kining Santa Cruzan sa ato ang popular religiosity. Sa maning usa man popular religiosity mao kini ang kaning gitawag na to og religiosity sa kadaghanan sa mga tao no nga na-approve na pod sa simbahan. No? Primero ila-ila ra ni and then nadugay nahimo na nga aprobado sa simbahan. Of course, Santa Cruzan is a religious historical beauty pageant held in many cities, towns, and even small communities throughout the Philippines during the month of May. Now, one of the most colorful aspects of this festival of the pageant depicts the finding of the cross by Queen Helena, mother of Constantine the Great. No, sa ito pa, kining Santa Cruzan mga higala, usually, gihimo gyud ni Mayo. Kay konektado man kini sa kining Flores de Mayo, Flowers of May. Of course, usa ka celebration usab in honor of Mama Mary. Sa ito pa, na konektado kini, na kini gitawag na to connected kining mao nga tradisyon nato sa Santa Cruzan, no? Sa atong Roman Catholicism, nahimo kining usa sa mga dako kayo nga selebrasyon throughout the country, no? Kada Mayo gyud na halos tanan nga mga lugar, halos tanan parokya panahon sa Mayo. Pero karong panahon na medyo lagi init man kaayo unya ang mga bata pod ting klase unya init pod kaayo. Muna nga medyo na postpone o gamay ang Santa Cruzan diri sa Mayo. Supposed to be Mamayo man gyud na himong Hunyo. Nga naman tungod lagi ni ini mga rason nga walay mga bata kay kinigong Flores de Mayo. Usually ang atong gihimo ana manudlo tag katekism sa mga bata. O niya ang mga bata muhalad og mga labas nga mga bulak ngadto kang Mama Mary. Muna nga nahimo siyang Flores de Mayo. Supposed to be dili lang gyud unsa ang mga bata mo halad og mga bulak, pero nahimong tradisyon diri sa atoa sa Pilipinas nga ang mga bata mao ato ang gitawag na to giawhag no nga muhalad yung mga labas nga mga bulak panahon sa Flores de Mayo. Unya, kung talitapos na gani ang Flores de Mayo, ang pinaka-highlight na pod nato nga kalihukan mao na pod kining Santa Cruzan. No nya usually sa tagtapos yun, pag-culminate yun nato sa kining ato ng pakumpisalon ang mga bata. Usually, kami diri sa ayong huna, I don't know with other parishes, doon na may procession. Nya among i-procession ang imahe sa Mahal nga Birhen. So, unya, together with the procession, mao ang pag-buapil po sa procession si Reina Elena, si Queen Helena ba. Kay mao man siya usa sa mga dako kayo nga contributor sa kasalogan sa Santa Cruzan. Because according to Christian tradition, the cross was discovered in 326 by Queen Helena or Santa Elena, the mother of Roman Emperor Constantine the Great. During a pilgrimage she made in kining Jerusalem. No, sa ato pa, mismo gyud ang mahal nga si Reina Elena ni adto sa Jerusalem. No, aron gyud nga himuon ang matud pa pagpangita sa cross. Unya ni adtong AD 326. Unya she found the cross and the 3 nails during the crucifixion. Gani dili lang ang cross mao'y nakaplagan sa Mahal nga Birhe sa ni Reina Elena, apil na no ang tulo ka mga lansang nga mao'y gigamit paglansang sa cross. No unya ang lugar nga diin makaplagan ang kining gitawag natong Santa Cruz, didto gitukuran kini og usa ka simbahan, that the Church of the Holy Sepulchre. Na Holy Sepulchre, no? Sepulchre buti pasabot lubnganan, balaan nga lubnganan. Kay didto madapit gibutang ang didto man nila makaplagi ang krus nga diin nakaplagan ang kining cross ni Cristo. Na by order of Queen Helena and Constantine, usa ka simbahan ang gituko didto, no kining gitawag og Holy Sepulchre Church. Di pangutana,
Asa naman ron ang cross? Matud pa gihimuan, gipanghimo kining relikya. No wala na kini karon na tibuok. Gibahin-bahin kini sa daghan kayong mga pilgrim sites. No, gani murag naa ta diri sa Pilipinas ana. I don't know, pero murag naa ta. Gamay lang god, gamay lang kayo nga relikya sa cross. Ingon niya no? Was divided in churches all over the world. So daghan kayo nga mga simbahan nga adunay relikya sa Santa Cruz. Okay, klaro? So wala ha. So karong adlaw sa ato ang topic Roman Catholicism, ang atong gisigutan karon ang Santa Cruzan. So unsa man ang significance niini sa ato ang kinabuhi ang Santa Cruzan? Of course, ang cross matud pa mao diin mao ang lugar nga diin giluwas ni Kristo ang kalibutan. And that is the reason why we always venerate the cross. Sa mga kasimbahanan nato, dili gyud na mawala, no? Ang mga laing pagtulunan medyo wala man lagi sila yung mga tradition about kabahin ani kay mga biblical religion ra man sila. So muna nga wala sila kay makasabot kung unsa gyud kining Santa Cruzan. Pero kita kini gud si Kuan, kini si Reina Elena o si Constantino, pag gidala man gyud nila sa Roma ang cross, pag abot gyud sa cross dito sa Roma, ila kining giprosesyon. Unya ang maong prosesyon didto magsugod ang Santa Cruzan procession po nato. Kay nito man giprosesyon nila ang cross dito sa Roma, unya ni kuyog gyud sa procession si Reina Elena ug si Haring Constantino. So didto na magsugod nga halos tuig na himo nila ang maong makasaysayanon nga prosesyon. Gani diri sa Pilipinas na apil po na naata na nga mga tradisyon kay ngano man sa ko nang ginaingon, we are a historical religion. Na doon na tayo history nga gisunod. So puna nga doon na tayo mga tradisyon nga kita ra po nakabalo. Pero mga laing relihiyon nanunod po sila na lamang, wala tay problema na mas may gani, no? So muna no, so dinhi na lang una kita kudob ha. Ay mo kalimot ha ug mga adlaw, Domingo baya. So Domingo, so mas mayo gyud nga manimbata. No nya, ako ding pangawagan sa akong mga sakop nga mga youth, no, kining atuag nga mga gitawag og mga kabatanunan nga doon na mo practice karon sa Baduha, Pitsa 13. Pitsa 13 dili karon kay Sabado man Pitsa 13 katong membro sa ato ang mga dance troupe nga gi-train ni Brad Burog, no, Brad Robert Inopia, no, magpractice mo kay para na sa ato ang July 27 nga presentation para sa Vicarial Fiesta nato in honor of Saint Thomas the Apostle. Okay, klaro? Dinhi na lang una kita kutob. Ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad. Reverendo Padre Edwin Academia Akab, manamilit na usab kaninyo ug manalangin kanato ang Dios magkagahong sa tanamahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Good noon, Pilipinas.